kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sagug magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo. Simple lang ni, walay daghang arte, di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang ni nga makakauntir, ni pamilya magkatapo, kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom, abunda sa utanon, prutas mga lagot mon. Mumataog sayo, magatiman sa mga hayop, daghan ni gulo haton hangtod ang adlaw mo salop. Kuntinto unsay naapadayong nanginabuhi, layo sa kalangas among simple nga kinabuhi. Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon